masakpan. Kaya doon na ako'y transaksyon na pagaymoy karon. Doon na ako'y tawagan. Karon di, boss. Oh! Boss, ano ka sa boss? Saan siya ka? Iling ka man na. Dahil gusto pa mo, iling mo na nga pareho ni Bugnaw. Ayaw mo sa gugal-gugal! Di malala ka sa akong transaksyon! Siya mo ka, boss! Kamara kasikas! Kinilbos niyo ba na? Murang unsay tagwet no? Tiring, nakaluhan niya! Ako tawagan ang transaksyon! Aron ka ng drugs, badil na ka na! Ano? Oh! Patula kami diya! Maayo! Kaya nag-andam na ka. Oh! Karoon na tayo. Sige na! Salamat. Uy! Ablihin na ka na! Boss! Kami nag-ihingos! Boss! Siya nang ibaligya pa mo na to, boss! Gano'n dahil kita nila yung musuyo pa ni. Kita, boss! Ugato lang ang kaunan, boss! Magdila mo! Kuwata na ni! Dako kayo ng balyon ini! Upa na! Ato ng signapon! Okay, boss! Okay, boss! Boss! Kung saan na nila to, wala tayong makaon sa tumaanak! Panika mo to dayo! Panglambay ka dito na! Kaya buya! Maghuwat sa kondisyon, kaya pa nangita! Oo nga, maghuwat ko! Huwag ka naghaligi! Saan mo nanghaligi? Huwag kwarta! Hindi pa kangay, magbuhan ako eh! Nakunaon na sa to! Ayaw kong buti sa kondisyon, kinakoy kong balingon! Natural ko magbuhot ni mo, kaya asawa ko ni mo! Yung sa kamali na ito, huwag kamong trabaho! Oo na, magitag na yung trabaho! Layas! Tatay mo anak! O, kumain ko, kuhanin ba tao? O, ibig kita anak! Kay Okay, kay buhay! so, Ikaw na pagkita anak! trabaho na ko! Aw, may nakamunduha! O, sige, o, may bago, ayos ko! Ako rin magpabilin din usa! Ako'y puyo aning balaya! Balay kong gubaon! Kuya, ang inyong mga anak, unsaon naman lang na. Unsaon po pagpuyo! Gubaon na lang! Huwag pinay ato! Kunti mo pong nagkalisod! Day, dili man sa tanang panahon nga liso. Namangyap mo sa yun, nga panginabuhian. Kung sama ng drugas, sayon! Mudato lagi ta, pero mapriso po! Huwag kayuhan atong palibalay anay, ngana! Baligyag sa po! Kung mauna, dili naman mahusay ang inyong pagpuyo. Sige, buba na lang ko sa mga anak. May pa, lagi! Lakaw tanan! Mingaw man. Kung may halin, ako ni Aisan. Kung di ni mahalin yun, ako ni Sangagon. Ako si Upon. Nakita na ko sa akong mga mata nga naay kay ikaw mga gambing na problema. Ano may bawa mga boss? Ako pa? Natibaw ko. Dato. Tanong sa boss, gusto di ko dato pero kinsa man ka? Kung kailan mo? Ay nagdadag pangundahan na pangundahan. Paipit na ka. Yung. Kung gusto ka ba? Saan na boss? Siyempre, may muhani. Pero abos sa kondisyon dong. Ani ang sulbad sa imong mga problema. So na boss, ibawal man na boss. Sapo mo na. Nakibaw ko. Pero pabtik kay Lewis mata. Diskarte rin sa kinabuhi dong. Sa kinahanglan nga magpulipon ka ni aron ba dato ka? Pero hinang lang mo sa pamilya mo, sige. Kuya na po. Nauyunan ko ang imong desisyon. Ganiya, ang pasiuna ko kanino. At usap na boss. Kwartam lagi na. Ako na yun eh. Para ka na boss. Imuhan eh. Salamat ki boss. Oh, dawata. Para masulbad ang kalisod sa imong pamilya. Lah, mao gini patahang pangita sa akong asawa boss. Oo. Ba't lagi ng problema ni? Dili na. Maglungkot ang imong asawa. Magdisi na pirmi nga makakita ni anak. Salamat ki boss. Oh, sige. Kung kinahanglan na pagmaton ay kusog sa suklis. Init kayo ta. Mag-init kayo ko. Sumaplis. Kinahanglan pagmaton. Sige boss, ba't mo boss? Sige. Sige, salamat ki boss. Dato to, pero dami mapreso. Unsa?
Kinsa ka man. Wa ko kailan mo. Wa ko kailan. Basta mapiko mo tubig nga sama ka nimo. Siya ka dong. Iso ka mag-usok. Tugay ba? Nanginanglan ng kwarto. Sa nero rasa. Lamok na kudiling kapita. Kaya lamok kudiling kapita eh. Maong naghani ang amo nga buta ni boss. Naa siguro sa sila. Dodong Sagrada. Nadong karupa matali abot. Sa iluway ko boss, kay katrapik ko dito. Ang ganda sa traffic. Ang atong gisabutan. Sa nero rasa. Mao lagi boss, sa iluway ko boss. Lingko na. Sige. Diba? Gusto ka kwarta? Oh, gusto di ko boss. Mas maayo. Dodong Sagrada. O ganiya, dawata na kini. Siguro ko, matili na kaawayon sa inyong asawa. Dodong Sagrada. Mao nga boss, kwarta ni boss. Dalawa. Salamat ni boss. Salamat ni boss. O ganiya, Usam ni boss. ikaw na ka. Dalawa, unsa na. Dodong Sagrada. Sige boss. Sa kinahanglan, Dodong Sagrada. Naway sabit. Away sabit boss, wala lima boss. Mas maayo. Dodong Sagrada. Di kayo ba na ka? Kung unsa may tabo, kung galing nga doon mo sabit Dodong Sagrada. Balik ko na boss, wag isabit boss. Mayo. Sige, mauna to. Sige boss. Kini nga asawaha, malipay rin yung kwartaha. Karon ka nga asawaha ka. Ganong gibalik ka? Nagipalayas naman ti ka? Ibalik lagi ko kay na ako'y nabiyaan akong gamit niya. Wala ko maghawagan akong gamit. Ano siya ba ka? Ay, joke lang ito nga po. Ay, naman pong gitinoon. Lagi na alam ko balik ko na gamit. Oo, lagi. Sige, dili na, dili. Nagkatao na ka. Eh, lutuan ti ka. Lagi. Oo, sige, dili. Lutuan ti ka. Ayaw na tingala nga. Eh, doon ako yung bukuhan doon nga. Madatot ka. Uy, illegal mo na. Sa ibang gusto. Uy, sakyan ti ka. Oh, Victor, pero ikaw niya ang solusyon para madatot ka. Ako'y bayar ito, ipalit. Para tumatok. Sa tumatok niya. Maayo. Kung bulan to na kita sa pagkumalay ako ipalit. Alam, nato na sumbalat. Baldo. Siguro Baldo nga diling mabulyaso. Kay once nga mabulyaso Baldo, nakaibaw na ka kung unsay may tabo nimo. Siguro Baldo. Sige Baldo. Sige. Kung naamang gani mabulyasos, kaning lawas, wala gini katilaw. O ba? Okay. Ayo. Okay ka. Unsa may papel nimo? Boss, kubla ni boss, dili ni madutlag bala. Ayaw palabi pataas mo ko ganingon. Ikibaw ka? Tingga ni? Usa. Paubos panagsaba po. Mga batos. Atong-atoon ang barangay, Kamunggayan, Sitio, Kalabasahan. Tonto. Ano mo yung naana mo ka? Tumuman ka boss, paubos ko boss. Ay, pagkatoy-toy, gunin mo. Baru. Ready. Yes, sir. Kini dapita mao ilang lugar nga ilang subukan nga magtransaksyon sa druga. Yes, sir. Kinahanglan nga dili pa sila mabot. Andan na ta. Yes, sir. Nakaplastar na ang matag-usa ka na to. I need a positive report. Yes, sir. Captain, ikay mo lead yung mga operasyon. Gusto ko nga magpalapuson ta kay mao kini man kanto sa atong presidente. Okay men, posisyon. Di sa ta mga unsa butong ngayon, wa kami ka-count. Di magignan ta mo nga, be ready. Dapat nakakaon na mo. May kasir kay dako kay kagtiyan, dugay kay kagutmon. Unya sir, ako naagi naman kong pasmo. So lahir ba ko nga pasmo kog dagan-dagan. Ayaw na mo siglanan. Pasig maabtan ta sa transaksyon ug droga. Pagkita mo posisyon nga nay mga kabayasan, nay mga puto dia usap-usapan mentras gigutom mo. Yes sir. Yes sir.
Sige ba di? Sige ba di? Ginahinay na tao. Gusto. Ikaw ba dito ka? Ikaw ba dito ka? Kuyog ta. Okay. Kinuo jud eh. Nagutom jud eh. Sakto to ilang ginuhula na kinanay mga undaan. Oo na, sir. King na mukhaon tadaan. Tigi ka mukhaon nawa. Gutay ng tiyan mo. Patay ka niya ron. Sama na siya, Ray. Isumatas ko ba ito pa'y kaon? Salig na siya, kada ko saktiyan. Pabadi, alert na mo. Ay, gutuman na rin ba? Hanap sila akong mata sa pananaw. Hayag na lay. Klaro kayo kuntaan. Okay, men. Be alert. Ay, tao nga nagpadong nga naid dalang armas. Isa mo din sir, kalipang mo sir. God damn it! Bakit ang posisyon? Pirin eh! Sa presisyon, wala bang pista. Pagkatoy-toy ni Mohan! Tuloy si Rob, mabalik ko. Pagkatoy-toy ni Mohan! Pisto! Tago! Oh, tago. Sige sir, tago ko sir. Sir! Playtime! Sir, si Juan, sir. Tanawa, sir. Iyon! Asa man ay magmutay mga utok? Dali, dali! Dapat na mag-ihanti na! Wala ka na problema mo. Huwag sakto ka na sa timban. Sabaw. Ipakita ang nilibo. Huwag ka pinang tagkinin ko sabaw ipakita. Sige. Nag-cheese 20 naman, Miss Pulse. Okay, men. Be ready. Go! Yes, sir. Huwag mo liyok. Taga-PDL eh. Balik na lang mo sa sabakan sa balaod. Arong walay may tabong dautan niyo. Hindi, Agus. Baldo! Kung saan ni kalakira? Baldo na sita, Baldo! Balisin! Saan galing magkabanda kong kalot? Ayaw paglihok. Magbayad ka sa imong mga sala. Way lihok! Lihok karo, patay karo. Puslan man ining kinabuya! Gusto mo di pa rin maus tingnan. Puslan man napigi ba? Tinila na ulit wason! Uy, agay ninyo! Patay naman! Buwat aga ni kabuto! Pati ako'y nagkaigo! Pusay! Okay, men. Clear the area and secure the evidence. Yes, sir! Salaw, pinigwarta. Dapa man. Kung saan na ba din, nagtanga ng kwarta? Kung ano ba din, kaya tumbahin doon, nagsama ni Sim! Sir, maot din ang sir. Dari, sir, burger. Patay na siya ito.
Gamay na yung vibe sa dingding. Hoy! Usa na! Bade, check, bade! Nag-ihat siya sa kang kwarta, bade! Kapalimsa. Kwarta na me! Kwarta na me! Sir, dami. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amo ba ko, sir? Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir. Oh. Kumusta naman ang request? Sir, naarasa ko kamo ang warrant of arrest ni Dudong Sagrada o kumpirmado na ni Judge Ocampo. Very good. Ako na panuhan na pag-read sa mga kanya. Yes, sir. Yes, sir. Ano yung paboton? Ano man yung paboton? Na karon nagpamahala ang bala. Hininga ko sa ang armas gubat. Gusto mo na kong gulay niya. Ako ni ibantayan. Walay ko po. Sakit. Kasunod ha. Mayo. Mayo man yung magbantay. Mayo sa klubo. Mao ba ka yung bayang nga? Balay sa akong anak ha sa pamilya Sagrada? Mao siguro ni? Kuan sa tika, iparkuan sa tika. Imbis ka yung barya. Wala, oy. O, sige, sige. Wala ba? Right. Pwede bang makakangutana nga? Mao ba yung bahay sa akong anak na si Dudong? Sagrada? Pwede mo kasunod na? Pwede niya sa vaksina mo? Nakapabaksin na. Wala po. Wala po. Gikan sa first dose, second dose, third dose, ug sa fifth dose. Ano? Sa kuman. Sige, na pwede namin mag-agi. Hindi na. Sunod na ta. Din, get ready. Kailangan mag-andam ka. Ayaw mo kumpiyansa. Asa mo? Mga pulis ni! Ala po, sir. Pulis. Mag-restore!